Imported nga thermal scanner, face mask o kinahong mga alkohol ang nasakmit sa CIDG Negros Oriental atol sa gipahigyon nga entrapment operation sa miaging simana o sa subdivision sa barangay Tubtuban, Sibulan, Negros Oriental. Nasakmit sa CIDG ang 80 ka mga face mask, 29 ka mga thermal scanner o kinahon nga mga alkohol. Nakadawat og taho ang CIDG Negros Oriental kabahin sa overprice sa mga thermal scanner, face mask ug alkohol nga gibaligya pinagi sa online sa entrapment operation na migamit ang CIDG og 150,000 pesos nga mark money aron ipalit sa mga imported nga mga thermal scanner. Nasikop sila si Pijilan Tan og Cindy Alihaga kinsa gipasakaan og kasong kalapasan sa Price Act karong adlaw. Prior to that, nagkaroon ng online transactions. So, nung natapos na yung online transaction na kompleto na, nagkaroon ng actual exchange of items, doon na nangyari yung entrapment operation. Samtang nasakmit usab sa CIDG ang pipila ka mga tangke sa LPG sa usa ka tindahan sa lungsod sa Dawe, Negros Oriental tungod gihapon sa kalapasan sa Price Act.